nga Domingo sa kasaulugan sa Kristo nga Hari. Now, ato aning ipasabot og maayo. Kini nga Sunday nga kasaulugan sa Christ the King Sunday, mauni ang pagpadayag kanato mga Katoliko in public nga wala tay laing gisimba o gituuhan nga hari except ni Kristo ra gyud mismo. And for this reason, pananglit maagian mo sa prosesyon tungod kay nakasimba na mo sa alas 6 sa buntag, palihog lang. If you are still able nga makaluhod, muluhod gyud ta or mo genuflect. Niadtong dili na makaya, pwede rag magtindog o inigagi sa pagprosesyon, muduko lang ta sa ulo, agi o paghatag sa respitar o konkreto nga buhat sa pagsimba. Akong balikon ang pulong pagsimba. Nga anumang simba, tungod kay ang atuang i-procession mao ang consecrated host nga ibutang sa monstrance. Dako og diferensya ang Blessed Sacrament ug ang mga images. Ang mga imahen, they are not gods. Dili sila ang Dios nga atong isimba. They are just representations. Pero kining ato ang i-procession, ang isulod sa monstrance, ang ostiyas nga konsagrado, dili na siya simbolo, kundi si Kristo na kana mismo. Mauna nga ang pinakataas nga respitar ang atong pagsimba, atong itunol, kay dili man ni simbolo. Mabitaw na nga, panahon sa consecration, ang pari dili mo ingon, kini mao ang simbolo sa akong lawas. Di na mo ingon. The very words of Christ mao gyud ang gamiton during consecration. Kini maong akong lawas nga ihatag alang kaninyo. Basic catechesis gana siya. Mauna nga lahi ni siya sa mga imahen, kay kining imahen nga tuduolon hikapon, ang imahen sa mga Birhen Maria, ang imahen o picture sa Sacred Heart, dili magina ang Ginoo. Representasyon naman na sila. Pero kini siya nga iprosesyon nato, kining naa sa tabernakulo, this is Jesus Himself. Dili na ni simbolo. Maubitaw na nga basic catechesis ni sa mga Katoliko, every time, as in every time, matag higayon nga mulabang ta diri sa altar, matag higayon nga mosulod ta simbahan, mo genuflect gyud ta. Either one bended knee or two bended knees. Basta kay makakaya ra. Nganuman, Ginoo uling na adiri in taon. Kuha niyo base na kung congressman, kung pananglitan gobernador, kung pananglit senador or presidente ba na, muhatag nato pakigpulong sa stage ang mga Filipino, murag mga piso nga nabasag ulan. Upoy gyud kaayo na. Uyang umulabang magani, muduko pag ginagmaayo, aron nga dili makitaan, kay aron dili ta makabastos sa atong leader kag istorya sa tubangan. Now, this is not to solicit disrespect sa ato ang mga officials. The point lang is, kung muhatag-tag pagtahod o respetar kanila nga tao ra, nga mamatay ra pareha nato, nga uluron ra dito sa lubnganan, walay rason nga dili ta muhatag sa pinakataas nga pagsimba o respetar nining Ginoo sa mga Ginoo, hari sa mga hari.